kining gi hatag ni Kristo nga pagpatinaw sa buluhaton sa mga apostoles, nabuhat ni mga santos, nabuhat sa ni San Isidro Labrador. Ang unang giingon ni Kristo, magsaksi kamo kanako. So makig-uban ta sa Espiritu Santo, kay ang Espiritu Santo magsaksi mahitungod ni Jesus. Niya ang Espiritu Santo di man makita, musud na siya nato ug ato siyang dawaton. Mao na nga kita mahimo sadtang saksi ni Jesus or witnesses of Jesus. Okay. Pangutan-an ang imong tupad ing na mustamang karon nagsaksi ka ni Jesus. Tanawa di ba? Wa kahibaw, nagsaksi ba o wa? Unsa man ang saksi, imong pamatud-an nga tinuod si Jesus. Muna ningon si Jesus diri sa ebanghelyo, moabot yung panahon nga ang magpatay ninyo magtuo nga nagtuman sila sa sugo sa Ginoo. Nga naman, ingon si Jesus, wa manggod sila kailas Ginoo sa amahan, wa sad sila kaila nako. Kinsa may mo paila sa amahan og ni Jesus, kita unta nga mga saksi. Unsa may unang ipaila nato nga si Jesus Dios, tag-iya sa tanan. Kinsay tag-iya ron sa imong balay? Sa imong hunahuna ba kinsay tag-iya sa inyong balay? Moingon ka, ako pa dir, ako gapatukod ana. Wa na ka nagsaksi ni Jesus nga maoy nagbuhat ug maoy tag-iya sa tanan. Kinsa roy tag-iya sa imong yuta? Nang imong yuta ba? Na ako gunang titulo pa dir, ako gina. Wa na sad ka nagsaksi. Kinsa may tag-iya ron sa imong anak? Kanang anak nimo ba kisay tag-iya para nimo? Ikaw, wa na sad ka nagsaksi. In short, kung mangangko na ta nga kita mo'y tag-iya bisag usa lang kabutang dinis kalibutan, wa na ta magsaksi nga si Kristo tinuod nga Ginoo. Timan-an gina nato. Bisag ka ng imong kilay, ikay mo angkon ana, imo nang kiskison kay imo na. Kanang imong sana ovary, imo nang putlo ng ugat diha, ipalaygit nimo kay ikay mo angkon na ng imong lawas nga ikagitag-iya. Or kanang imong genital organ, imo nang transparent o gusto nimo nga genital organ, laki man ang imong genital organ, imong ilisag babae, tungod kay ikaw mo'y tag-iya, patay ka diya. Kanang imong naong, abi kay brown, imong papution, kay ikay tag-iya. Kanang imong buhok, imong ilisan-ilisan og kolor, kay ikay tag-iya. Kanang imong panit, imo nang tatuan, porting daghanang tato, mabulit na lang, buslot-buslutan pa na nimong mga dungga nimo diag unsa pa nay buslutan, mga ilong, mga dila usahay. Tungod kay ikay tag-iya, patuyang lang kag unsay buhaton. Wa na ta nagsaksi. Gilingi ako sabi mong tupad na mustaman nagsaksi ka. Ayaw nagyug pangangkon mo na si San Isidro. San Isidro wa gid siya nangangkon, usa siya ka magdadaro or mamumuo under siya atong sa to Vargas, itong sa tingan atong Vargas mo to apelyido siyang amo. Mao na nga nagpaubos siya niya, hapit tanan iyang ipanghatag niya ang tanan niyang kinitaan ngadtos mga kabos. Ikaduha nga pagsaksi, musaksi ta nga si Jesus gamhanan na ay gahom. Mao na nga ang mga santos maghimo ginag milagro. Si San Vicente Ferrer porting milagro ani,
si San Isidro na sa daghang milagro. Tanan yun na mga milagro. Sila si San Pablo, nagsuroy-suroy sila San Pedro, nag-uban yun ang gahom sa paghimog milagro. Di na ta sa magsigig pangitag milagro. Ang ato magong nakaapan karon, sige tag pangitag milagro, magmilagro kunuhay dito sa Birhen, adto dayon ta ng lugar, magmilagro ning usa ka santo, punsisok dayon ta dito. Hasta ning magmilagro ang pari o naay magpaila diha nga milagroso nga tao nga makaayog masakiton, hala pundok sa ginato dito. Pero nalimot nga kita di ay mga saksis Ginoo makahimo sa tag milagro kung tugutan lang nato ang Ginoo nga mulihok dinhi nato. Kana bang di na ta mangangkon ba? Muso dayon ang gahom sa Ginoo. Kamo, ade mo maghimog milagro dahi. Wa mo maghimo. Uy, paghimo sad mo Paghimo, ginagmay or dinagko. Dahil kausa nga nagpista mis amo dito sa Kahugan, nya doon namin event, nya gideclare to sa Pag-asa nga signal number 2 ang Cebu. Nya mangabang ni atog baterya truck kay among ipatukar dito sa among sound system. Purtig yung uwana karong gabi una nya ugma kuan pa man signal number 2 man kusog kay uwan. Kami Sister Naray dito sa balay magrosaryo ta pagkagabi ba rosaryo mi pagkagabi. Uy, pagkaugma kusog malangyapong kay uwan. Wa man mo ipikto ning milagruhan sige lang ato tong dayon pero dili kusog ang uwan na kay kanang mura na bag kanang dili anjud kay kusog ba dayonon tani kwaon ta tong baterya struck pasaw-pasaw gusto tubig dito sa katong talir atong akong kaila nya gidana na mo ngadtos na po abot na po sige mga punguan nya pasano naman tong baterya nga to bukid. Ingon dahin ko sa Ginoo dito sa kapilya basa akong kasing-kasing, Lord, imo maganing gipahunong ang bawod o ang bagyo kini pabanggamayng uwan. Kung imong gihuna-huna nga kining among pagpistas kapilya makatabang sa pagtuo, imo ra gining pahunongon ang uwan. Nya ito man tong dago makanangit-ngit kay ba? Kita man kog murag pad nga murag hayag gamay. Nako sige, lakaw na ta. Adto na tas Kahugan nituang ang uwan dangog lang ngadto ni kusog kaayo ang init anang adlaw ang pari wa maglisod pag misa didto kay ni uga-uga hangtod pagkagabi nahuman ang among party pa kanang program mga alas 12 gabi wa gi uwan nindot kayo basa-basa lang jutay pero na uga-uga sad nya tanaw nako sa balita paminaw na mo sa balita, signal number 2 man lang gyapon. Pagkaugma, pag uli na namo, igo yung nada ang baterya nga sa ubos, ni uwan nagmaayo balik tulo ka adlaw. Kusog ang baha. Mga itong nakaingon ko, milagruhan sa Ginoo na. Yang among gipistahan dito, oso manas atong kapilya, Tagutlo, Kabuok, Santos. Amo ditong gipistahan, Santo Niño, Verges Guadalupe ug San Isidro Labrador. January na ditong naami aning tulo ka imahin. So kaning mga experience ingon ani napagidaghan nga kasinatian bisan gani dinhi natay kasinatian mura bag mga milagro ba mao ni ang atong ipakita sa mga tao dili nang karatol dili nang kabalaka para karon natay palitonon nga yuta dako arawana milagro ra man gyud makakuana na ang makasulbad daghang paagis milagros Ginoo kun iya ginang ihatag nganhi sa simbahan dako man kay nang kantidara mura man tag malipong ana nya tagaan pagitas tag iya og medyo huot-huot ba nga allowance 6 months so 6 months Mayo, Hunyo, Abril gasugod, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, September. September ako to.
ug ato gito ug matuman gitong kondisyon nga gihatag sa mga tag-iya diha. Nga itugot sila pero unom ra ka buwan nya mga 70 million. Unom ka buwan asam ta mangita ana. Pero ako ni radyo ko ni San Vicente Ferrer og sa Ginoo di kumuhunong og pangitag paagi pero di sad ko maratol kay ang Ginoo og mao'y muhatag gyud na. Pero di gyud muhatag ang Ginoo bisan pag sure ball na kayo di gyud na mahitabo. Nya kay para manis simbahan, para manis kaayuhan sa simbahan, sa parokya o kanatong tanan, ambot sa buhatos Ginoo, excited lang ta no. Atong suwayan, iyan ang ihatag, excited taon sa sunod nga mahitabo. Tinining abangan ang susunod na kabanata. Katusang kani akong manghod si Clito na ato siya ay giopirahas kasing-kasing nya kuan pa ko ato mga 50 year ko sa seminary life nako di ako seminaryo year 2000 nya kuan ang among bayron nun sa ospital kay 300,000 naluwas ginoon siya pero 300,000 bisag 3,000 wa ko'y kwarta wa na gyud dead end akong gitawagan tanan ako mga kaila nga arang-arang wa gyud balibad tanan libot-libot ko dihas may puente kay diha matos community hospital gi-admit sige kog Rosario galakaw nako Lord did na gyud wa na sirado na tanan wa na gyud koy possibility nga makita pero excited ko unsay imong buhaton aron mabayran ning hospital. Relax lang ko tinuod gyud nabayran gid namo nagsobra pa. Di na lang kumusulti kay abutan niya tag alas 10 sa buntag no. Naidaghan tabo. Maghimo tag milagro pinaagi sa dili pag-angkon sa mga butang. Ang anak ni San Isidro o ni Maria Maria de la Cabeza gamay pang bata nahog sa tabay. Di nila makuha kay lawom nga tabay. Ang gibuhat sa duha kama nagtiayon ng lingkod sa kilid sa tabay ug nagampo taud-tauran ni saka ang tubig gialsa ang ilang anak kutob gyud sa yuta ang ilang anak naghilamos-hilamos na sad ana di mo to wala ginay tabo lang moto nga pagka himo ato ingon dayon si San Isidro ang timaan ani nga dili na kitay tag-iya sa atong anak kay patay naman tani nga atong anak wa naman tay mahimo nya gibalik mas Ginoo nga buhi siya tag-iya ani muna kitang duha din ata mag-sex ato nang tahoron ang Ginoo atong gabuwag din silag puyo lain na silag balay nagatiman sila silang anak pero wa na sila magdog motoy ilang respond sa Ginoo ilang gidison hastang ilang right isip banag asawa ilang gidison hastang ilang anak ilang gidison sama usab ni Maria pagkasinati niya sa dakong gugmas Ginoo kaniya nagpakasulugoon iya sang gidison ang tanan sulugoon ra siya ug diha nang gawas ang dagko kay mga milagro pagpakita sa gahom sa Ginoo tanan San Vicente Ferrer iyang gidison ana mao na nga grabe kaayo ang nahitabo nga milagro tungod sa ilang pagpakasulugoon sa Ginoo mao sa na ang atong pagsaksi sa Ginoo pinaagi nga magpakasulugoon ta nya kung suguon atas Ginoo igo ratang mo implementar og magmatinud-anon sa pag-implementar sa iyang mga plano pero ang tanan dili ato muna dinhi sa parokya isip inyong parish priest wa gyud ko nangangkon ani ang akong obedience tuagid sa akong obispo sa atong obispo iya kong tiksan ikaw ugma nga pabalhino nako balhin sa dayon ko
bahala na mo din ug tiwas anang kumbinto. Ug mingon sa nang obispo, ayaw na pamaligyag slot. Padre, hasol na kay kapaminawon. Adi na sa kong maligya. Kay obedience man to the bishop. Ana. Pero samtang wa pa ko ingna ni Bishop Palma, sige ra jud kog baligya ani. Ang ato ganing halin as of yesterday sa SBF DAG nga slots nanatay halin nga 19,147 ka slots. Pakpak. Ang ato sang MMPP para sa atong Flores de Mayo nga celebration nanatay halin nga 3,213 ka slots. Pakpak na sa gamay na lang nahibilin 6,787 slots, 100 ra ni per slot. Basig kutob ra ni rong Domingo, pero kutob patapit sa 28 mamaligya ani. Pero karing SBF daghan pa manig sobra 56,853 pa man tag 500 per slot. Hantod gini mahuman ato kumbinto sa planning sa atong architect ug sa atong mga contractors. Posible mahuman ang atong pag-construct between February and March 2024. Nanatay bag-ong kumbinto inigpista na to pohon o pananglitag makaabot pa mo. Pero ang bayranan kibaw na tadaan ko to brasan sa so ang ato sang slots ato sa ning paningkamutan nga mahalin between January and February aron kabayad-bayad kita mahurot ning 56,000 nga SBF DAG. Una sige lang gitag palit, di na lang ta magsigsubay kapila na ta ni palit, sige lang gitag palit kung naa ang imong gugma. Unya usa unya ni sa mga milagro nga mahitabo dinhi sa atong parokya. Nasad pinaagi sa atong pagpakasulugoon sa Ginoo, i-diso nato ang atong mga kwarta, niya atong pangutan-on ang Espiritu Santo pila may akong paliton nga slot karong adlaw. Ana palit dayon kung unsay isugo sa Espiritu. Ayaw pagpalit according to your own estimation, kay ikanay nangangkon ana. Dungan tagpalit ani ug uban pang mga buhat nga maayo. Manindog tan.